Pastilan porbida. Kinsa na po yung hilabot niya akong lutang. Pero, nangahiwi na. Idalang sa na ni Mokol. Wa pa na mag-ayo. Wa pa nang mag-ayo. Kinsa may mag-ayo ni nga ako man. Wa pa na ako maghikot ang guma na oh. Kinsa nagkikotan eh. Ako. Ngano nagbuot-buot magkaghikot ya kuha man eh. Nga na ako magyun na kay parang site ba sintro juga ayo. Pastilan tanawa ng sa ito na lumping naman gani nagdinuot yung guma oh. Ay, siya nagkuha na. Siya nikot na. Sus, ano na yung pangduklod naman mo ron ba? Kani kani bukaw. Maayo ni ron, manghilabot-hilabot mo no, ramira naman po mo. Pastilan ninyo Wala eh. ma pagod ni pod. Ay, bakit dalok pabutan? Iyo, Wing. Bataan Iko mo ana. Oh, sana nadasok na oh, nadasok na. Asa naman yung Balahan pa maguna. Bitaw, Bing. Sige kang dasok-dasok diya. Balahan pong guna. Kay wa man ni bala. tambag-tambag pud ka. Ikaw rin nakadaot na. Ikaw rin sige ramira magmaayo ni. Ikaw no ibala na ko hinoon. Ay ikaw mo pud nakadaot ana lo. Unsay ako? Ikaw magay nagrepair-repair na ako nga biskan way daot. Sos, parihara gid mong duha. Murason pa gid mo lamiya pinyo pang kuspusa no. Dito be plastar isa dito be. Plastar, ikaw oh. Magunsa mo ko diri Bing? Plastar dia be. Ako day cool. Gusto ka? Ikaw? Oh, dito. Dito ka. Dito ka. Sige pa. Sige pa. Kana. Atras. Sige. Gusto ka? Agay. Abi na kong kusog. Uplok manday. Sus, tanawa. Anong oflok man tao niyo? Ay, tanawa. Tanang hilabot ninyo. Tistingan ko doon ng isa diri be. Tistingan ko ng isa diri be. Uplok day ha. Oh, unsam na Bing? Sagdaay ra na led. Uplok kay na led. Uplok day ha. Basig musipa na ni karon. Eh sabi Bing. Ingong kalot oplok kusog balik kayo. Hala ni Paka. Ha? Ha? Karon kay may kusog. Ikaw na pong kuluta ka. Ha? Para magtagsag imong duha ba ha? Ayo Bing. Ay gana Bing. Tanawa raw. Sotoy pas kwitis oh. Ilhan kay talawan. Grabe kansihan ako Bing. Oy ako minaigo niya katong isa gukura to. Tiwasan tanong ka diha. Pasagdain na to kay midaga na. Ay, luwag ko eh. Kimulupat ang langdam ko eh. Tarong nga po. Ay, nagluwag no. Pastilanan birahin na. Oh, pastilan nakalupad, oy. Ang saba mo kay imong lakon ka ng anak mo, manggod. Anak mo, pasangilan, bisa giwi na kayo na imong site, guro. Hiwi, nagyapon, tanawar ko na, oh. Bidaw, kung street ba, Tanawo. Oh, street man di ay, Gani. kung anong nahiwi man to, pagkatira, wala nang nataga ka lang gab. Sige, magkagtukod-tukod, god. Tukod-tukod, di awiran, di ka no, haron dili mo kurog. Igon, ang takay ito, sud. Ano to, koy? Sudan, Siya nga, koy, street, mga ito, bay. wala yun, banga yun ka yun. Ikaw na po'y tira, oh. Ako'y tira, be. Ay, sa panita, sa langgam niya, ah. Kuro ko to. Pastilan, pagbataan. Pero Opa, tingnan mo, eh. Kanahan ko Nilupad ang langdam. Kanahan kong abing dito ba? Sakit yung gilid. Noon sa manday kalot. Sumuka ni mo yung natira ulang gabi. Dukdukon ta ka ng pulan ron. Tabangi ko ninyo Bi. Gitiretirahan kong abing siyang lutang. Namaw na, kasipat, magay ka mata ka, god. Nyabuyagon ka, magsupak-supak ka. Waloy. Napuyo ramon ko dito. Gikalit ra ko diya pabutan. Na. Unya nga nung diri man kanidagan. Unsa day gusto nimo magpatiwas ka? Oh, ay na pagdugay-dugay ko eh. Tirahin ako eh, kaya diri na po na magsamok-samok sa tuwa. Ayaw po. Nagpalaban di ko sa inyo ano. Sus, ayaw miya pila-pilaan na yung problema. Tinapod may problema mo ah. Bitaw. May problema may sudan sa mo ah. Bitaw, nagsamok-samok ra ka diri sa mo. Wala pa ba may kuha ha? Basig. Birahan ta ka ni karon. Ayaw ko. Ibutang na ko. Kusog kay na ko. Ibutang. Uy, nganong kabalo man ka nga kusog kay nimo buto. Nga karon naman ka naabot. Adungog magay ko. Pagtira ninyo sa langgam gay na. Maayo po ka ng hiring no? Murag hiring-hiringan ni mo ng pasil na mo ba? Wala uy. Gusto rin kumubalos ka abing. Ah, mo balos ka. Nya unsa may plano nimo? Plano na ko. Kay kusog makay na yung lutang. Pairma ko anak. Tira-tirahan ako si abing. Mises, manghulam ka ane? Wa ko'y salig ni mo ay. Kalit ra magkakabot rin yung manghulam ra ka diretso. Dili lagi. Maghiram ko na. Kasalan jud. Tirahan ako si abing. Ah, sige koy, perma koy. Pero balay daan, isa ra ka bala. Pero lot, dapat pagbalik di mo ah, nakay dala sudan. Ay, sudan. Ako'y bahala na. Mukaon makaamog dilata. Dilata? Pwede na siguro na damsay. Sige. Uy, kanang magdala kag dilata katong naguya ha. Ilamay kay timplada. Bitaw, para lami kay glasa. Uy, problema na. Tagdubuha pa mo. Hala, tagduwa pa jud ta. Matay gigutom na hinuong ko. Ako pud koy. Sige na, paulaman na niyo. Pahiraman na na kay Kailas big mangmusil patag langgam diri nga. Gani, pahilam na lang na.
Ay, salamat. Makabalos niyo kong abing. Nya, dinis ako. Sige. Ang pingi na ha. Balik Ano ako ba na. ha? Kaya isa ra gyud tira. Ang tinapayo kalimte. Tagduwa-duwa me. Balik na yon. Naguya din ang brand. Bantay lang ka nga, binga ka. Bantay lang ka. Sakita kayo na bing oy. Tama na bing. Sos ka isa ra gani. Tama na ba? Sakit kayo. Tama naman gito kay wa naman koy balagot. Karon ka, Bing. Kulot bing. Uy, asam kagi ka nanalot. Karon ka, Bing. Makabalos niyo ko si Mua. Sakit kayo mong gibuhat, gina sa kuha. Suslot ay gara-gara dalot. Kusog ba kinalot? Kinsa nang lutanglot? Adjikoy og kadamulag ni. Gihuram ko ni. Parte ning kusuga. Hala ka no, tistingi daw lot, kusog ba? Awa, tirana ko si Abing ha. Ay, lot. Ayaw, lot. Pastilan, lot. Ay, nung naalot, mga suod kita sa una, lot. Naunsa naman taon ka, lot. Ay, butaan kay ka, lot ba? Butaan, kabalo ko, dili mo na mabuhat sa kuha, lot, pastilan. Sabay ta. Birthday ba mo sunod adlaw, no? Nagplano ba ako nga handaan ka? Ya, karon, imo kong inganaon. Lot, ayaw, lot. Oy, butaan, bahala na. Dulain ng mayo, lot. Iuli na nito ka, dulain ng mayo. Ay kung ilan ilara, Bing. Mana akong birthday. Gahapon. Ay, tama day, no? Kalimot ka. Nagisubaan ako ni magbulad. Kasamot kong kalagot sa imo aron, Bing. Lot, istoryahon ta ni lot, ha? Ibutang na, lot. Pastilan, lot. Sakit ba kayo na, lot? Bing, mura na akong nabungol, Bing. Wala ko kaduog si mo ha. Birahin na alot, kigihimo kong partisana na gay na. Lot. Agay, pastilan is damulag, Gigi ko, igipahiram, bagyo nila.